matay. Yan na kwarta ron ay matay. Makalipag mo sa kung saon ay pagurot day. Ang daw 100, 200, 300, 400 plus 1,000. 1,400. May maglibog na makuha yung sa paggastuhan ni. May palito nung karon na. Balik ka ako bakdo. Tapos jalebi, tapos soft drinks. Di ka na kwarta ni mo kuya. Ha? Di ka na mo kwarta eh. Tiba-tiba ganino kay scatter ba 10 times. Scatter, ikaw kadaog. Cash in rami kasi kwenta, kadaog habang ina na kadako. Ino na kasi ang gigong si Quinta no naabot og 1.4. Asa ni mo kuya oy. Cash out diretso. Naglibog gani ko kung saon nako pag ano ni pagbahin ni unsay palito nako. Panghatag pod. Ibinyo bitaw no para paksian ko ng kwarta ba. Wa ay pura daghan na kay na oh. Quarter ba ni sa hangin no. Dali na pati mga share ni mo na ihatag. May na lang. Kuhan mo sa banang kanina na isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oy, kanina mo. Nagkuwara ni. Kira ako kay kuhan naman. Kaya naman lagi ni mo. Pa sa scatter ni. Daghan mo lagi mo gihatag mo sa mo lagi oh. Ay, alangan. Sa taong ka. Oy, Isa. muro siya magtuon mo sa kuha day laog. Salamat kay kay. Ikaw na ba? Basta makita mo sa mong kuya. Aday mong kuya day. Narito. Narito sa Oh, inyo. basta sa balay. Sige, kung makita mo. Basta ikaw rin bahala. Ko na bahala ni. Ikaw rin bahala na. Kamay kwarta. Salamat kay kay. Kaya ako po, mo pasi po ko kay mupalit pa ko Jollibee o McDo tapos Oh, soft drinks. ay, sige, salamat. Sako. Bahala ka, salamat. Kani, busog-busog po ko ani. Ala, makaon sa ko. Ay, Jollibee. Oy, koy. Asa man bayad sa utang? Sa matasig saan di man bayad? Utang? Oh, Tama din no, naman din utang sa mga din no. si kalibo ba kay ito? Patay na. Daw short na ko ani ba? 1, 2, 3. Nah, 400 na lang yun. Na, mauna. Nya kulangan man na, pero ambil lang nabi. Ayaw daw. Dinaog na ako ni sa scatter. Naaram na daw na kasi scatter pilam na daw. Kuan kanang 1.4. Nya. Ay tama din. Nakabayad din ko. Sino ka bayad? Pag sure dira, wa ba jud kay gidunol sa kuwad, dula pag scatter ha. Sa imo wala ko gidonol. Pero si mangod na ko gihatag is kalibo, wala na ko utang si mo oy. Ay ni sulti ta kadayon hapit ano ka utangan ba? Pero mayo kining bayad na ka. Kaysa ta, Lagi. kaysa ta, wala na ko utang si mo. Sige diri sa ko kay mo na po ito. Sige. Basta wala na ko utang ha. Lagi. Scatter kong tiwasan ni nga palit sa kong burger, McDo, Jollibee aron mabusog sa ko. Play. Ay, lamia jud salamat kay Led Bay labi libre ni boy. Basta libre bay labi jud kayo. May kwarta. Hurot ko ninyo ba mo nagano? Ay, gina ko no. Busog yun oh. Salo, busog ka ba na? Salamat kay Led Di ka pasalamat sa kuha. Salamat kay kayo. Ano ba? Marunong di ka salamat sa kuha. Eko, di mo kung tiwas eh. Oh, Tiwas ko gino. hindi. Labi kayo. Parang pahinisilis ba kayo? Kung mo palit ang takog kuha ron. Kirilyo. Yan. Dagang ko kwarta ron. Dagang ko kwarta ako bahala ninyo. Yawa bila sa mga teacher ko tahan at mana Ano mo sabay-sabay? Ha, takay na oy kwarta gyud. Kaya ito ni Tiyan kayo brambok tani. Matik. Sige ko. Suki ko bay. Pero ang soltido kung sa sekreto nimo para makakwarta po ko ba? Aw, simple ra kayo. Nangayon mo baratong jikoy kay nakadaong scatter ba. Do, mayo kay gitagaan ka. Posible. Mga tanong sa Chikoy di ay. Grabe mo to katihik to. Taka wag tihik nga. Gitunol ra magi diretso isa kalibo gani. Da ayayan mo liday pangatag pod. Panghatag si mong mata nga perti na magi imong busuga. Busar naman ang imong halot paghuwat pag tagaan ka. Grabe busog na kay kag pakaon na kag mayo mangayo pag kwarta. Pero taysa, niingon mo gusto si Jikoy sa kuha gud nga ako na daw bahala daw kuya. Ay basik palibrehon po niya mong kuya. Libre niya ba? Oy, Asa lang tang yata kay Jikoy, mga skalibo. utog. Bayad niya sa utang, di habilin na si mo. Ano ba ni sige bilin sa kuha nga wala man? Bata na siya pakasumal ka daw sa scatter, asa man to sa kalibo. Bayad bilito ko utang. Nga makita ta ako do bahala. Maugaan nilo. Bayad daw niya sa kuha. Na, lahi mo dito pagsabot ako sa iyahaya kay abi mo na ako pang bayad dito ko utang sa mga di ay. Diyan sa imo mo balik. Tara, gilibre na ko sila. Kasi kwinta na nabili. Ayaw. Kwinta na nabili niya. Ayaw. Ako na ako libre. Ayaw na ako ni kuya. Balik ka na! Ang amos
Sayang kay to, magbayad ko to sa motor. Inyo rang ipang kaon-kaon.